Hindi ko kay matao, kusog kay ang tutok man kanako. Suga ako dito ka. Sus, sugoon. Saan mo ko musugoon mo? Bungbuang ka? Si Buang-Buang. Buang-Buang ko? Ikay sugoon ako nya tapos karon moingon kang buang-buang ko. Ina doklon ti karon. Ikaw dito. Sugoon ti ka. Sugoon diha. Kuya ra ka munugo ha. Mahal ka? Palo ka ron. Oh, luslus nimo. Kusog ko munugo ba? Sa may pagtuon mo, amahan ray musugo di ay. Ako di ko pwede makasugo nimo. Ikaw na dito. Kay ako nang gamiton. Saan gamitan nimo? Ilong nimo. Galis ka ng ilong mo sige hingog mo diha. Sa pangingog mo, kadako ni mata niya. Wa ka kita nga hingog mo din ang inani day. Sa pagtuon mo, hingog mo na. Parang dial na ang ngita gan tag signal ron. Makatawag ta dito kuan pulis eh, di man ka masugo. Kuan lang ti kay pakuha lang ti kag pulis. Kung tawag pulis, bungbuang ka. Nakagamay no. Dako dito. Sabi suguan po nimo diha. Klaro, galing ko dingko dako dire. Nugo man ka. Nya, magsige lang kag lingkod ha, di lang ka mo tuman sa akong sugo nimo. Tapulaan na po nimong marala ka eh. Kita siya nagkaon tag apple mango ba? Tapulan. Ikaw kung ikaw pa niya to dito. Basin ikaw na gamay diha. Ako na na'y tapulan. Ikaw mo kong sugo. Nya karon wa ka pasugo. Nya ako may tapulan noon. Kamatayan mo bata lamit. Sus kanang mangga ron, ako na ipatulon sa imong largo ron. Nya, lami ng apple nimo. Gamay na, lami may paslak sing lubot. Sus. Paslak mo sing lubot ron. Apple pa din eh. Klaro apple mango. Bungbuang. Nanigulang ka sa dire sa earth. Gyapon ka kailang unsay apple mango? Ah! Ina mag-apple na may apple nga gamay. Bungbuang yun. Kay apple mango bitaw na. Sa day, pagtuon nimo dili na apple mango. Kamatay mo na bata. Lami ang suntukon nimo. Eh. Anto na dito? Siya pa'y manugo, siya pa'y masuko, bungbuang yun ito na. Uy, hilasan mo. Bakit mo ito dito? Kapoy uroy. Kita sa nagkaon tag apple diri, apple minggo. Natural gyud ang masuko ta kay sukoon ka diha di man kamo tuman dayon. Ug ikay padaghanon ka, di na gyud madahan. Kay, grabe ka, kuan nimo oy. Tapulan kay ka, lami ka hapakog. Kalaha di nang naong mo. Lugpad na ron. Pagtuon nimo. Wakwak. Palaparon ko nimo bungbuang daguin to hana. Manugo gani ka. Tarong sulti dili kay mag suko-suko. Kamatay po na nga naman suko-suko ka kung ganahan ka hala ikaw dito lakaw. Kisa may di masuko nimo nga. Balibad man di ka. Kaurop. Sudlot ng mata no, tuslokon ka na. So kay lubot diha. Ako nang ngipon nimo. Murag jud kag rabbit nga unhobse. Inapat ya. Pati yan ka ron. Say gamay. Ako mo'y gamay. Ikaw noon diha, naidako na imuha guro diha. Taman. Nabunol ka sa kuwa. Kati or kay manugo ang tawhana. Pakita ka sa kuwa. Dagan jud kag kalit dagwa. Kana ni siyang batawana ko sa manugo. Kay isog nimo. Inabunali po diha. Pag isog-isog diha, muyapan karon. Tulog pa ka dito way mata-mata. Lipay pinagoy ko. Nugo. Patulugon ko nimo dito nga. Mapukan ni pagmata nako. Kay dako mamugbata nimo, lamay pakon sudlot guro nang kalimutaw nimo guro. Inatok ah. Tukan ti karon. Karon pa ko manugo. Mapay mosoko. Kamatay diha. Luso nimo. Kita sa nagkaon tag apple mango ba? Gay kig ulo. Kalagot ni. Naong nga lami hapakon. Balibag nang naon ron. Ano? Uno diha nakagamay. Ano no? So unday ta. Ay, luso pa nimo. Nyag dili igsoon. Igsoon ray dili og igsoon ray manugo day. Og kamang naong mo. Ikonas kung punching ron. Uno. Dos. Tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Buang kag dako. Panugo. Abnormal ka. Nakaw pa ka dito. Ay kaugo kag kaliwat bataa. Suntukan na imong naong diha, kana imong naong kasi kag panugo. Yay kay ka sige ra kag lingkod-lingkod diha, kadako lang itlog nimo. Medyo ko'y nabuhat trabaho, sige ra kag panugo na ako. Kaon pagkagtae dito. Ay, kaugok yung kaliwat ni bata. Atay, mata lami pako noon. Tukon ta awat. Sunod ha. Igsugoon ka, sugo tuman ha kat bali-balian di ka. Buang ha. Kana imong ngipon bali-bali eh. Na kay gamay. Ya linaw nimo. Bali-balian sa imong kagaral. Kana imong ngipon bali kay dako kay na murag na grabe. Ikaw na to ay nagbalik. Dako dako ngipon, nagiyang ngipon ay murag kuan, tukog. Kamatay ng bata ah.